Hello mga kasyurikat og sa mga kat-kat. Hello, hello, hello. And for today's video mga kasyurikat, no, wala lang mga kasyurikat. Gadrama-drama ako din mga kasyurikot, no. Gi-feel lang nako ang momentum dili. Nga mura kog nag-fashion show. Na mura gi-feeling ang momentum, na mura feeling gwapa nga wala diri o wala didtog now. Kita mga kasyurikat, oy, wala lang, gi-feel lang dyan ako diri ang momentum mga kasyurikat. Nya poise-poise lang dyan ko diri napita mga kasyurikat, no. Labi lami kay ang weather og lami dyan kay akong palibot, no. Tanawa mga kasyurikat, gigamit din ako diri ang circle nga atong drone DJI niyo mga kasyurikat, no. Ato dyan gi-explore pag may atong DJI niyo mga kasyurikat, no. Kay para dyan feel dyan nato ang momentum diri napita ba, no. Ano lang mga kasyurikat. Project juga kaya si Shurikat Akira mga kasyurikat, no? Mura din siya ka-shooting, nga feeling juga. Ay, nako mga kasyurikat, niyang hindi nga ni mga kasyurikat, gadupa-dupa ko diring dapita, kay feel na ko, nga free na jud ko, no? Single na jud ko. Og ready to mingle ang tingle, Charizz. Ay, nako mga kasyurikat, ana na jud ang laban na nato diri mga kasyurikat, no? Enjoy life na jud mga kasyurikat, kay kanas pa man mag-enjoy ka ng gore na tanong, yung kanang dili na sumusok lang atong